Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam og pamatay lang yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong syudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gibati na sa bukalisang si Alan. Pagabot ni Emil, gitawgan dayon ni si Teresa. Pagabot ni Teresa, gigakos dayon na si Alan nga diha sa suok. Unya miabot ang duha ka tawo nga gisuko ni Roger aron lisangon si Alan. Bisan wa makagusto si Sixto, apan dili usab siya makapugong ni Roger. Mibukal na sab ang kalagot ni Roger dihang yang nahibaw-an nga didto na sab si Teresa sa ilang Alan. Sa dihang mipasalig si Alan nga naulian na siya ug maayo na ang pamati siyang lawas, mikuyog si Teresa siyang banghod nga nagkuha niya. Igo lang nakatalikod si Teresa na nawag si Flor. Hello. Alan? Flor? Alan? Wa man di ka may paus na hitabo na po, no? Ni ako ron sa ospitalan. Naghikog magulunta ko. Ha? Tungod ni mo lang gusto na kong mamatay. Ari ako sa ospital karon dayon, be. Kung dili ko ni mo arion, siguro unagin na akong mamatay ko sa ikaduhan akong paghikog. Flor? Gusto lang kong matanaw ni mo lang. Please. Gusto unta ko mana ni mo, Flor. Gabi na mo kayo. Di ko ni mo arion. Ugma, mana ako nimo. Promise? Mana ako. Sige. Di na ako hinayon ang ikaduhan na akong paghikog. Bye, Flor. Lan ka yun. Hello? Hello? Sus. Pagkani ko magtagbang paminaw si Antingog. Lami ang ilabay ni cellphone na. Ay! Nurse! Mali ka na. Suhulan ka na kong kwarta. Ihapos na ko ining akong cellphone sa bongbong, be. Ay, sorry, good in town. Ito gusto makasa. Payaw!
nimo, mapagay among pag-abot. Mao day nangita si mama nako. Misulong iyang allergy, gihubak. Unsa naman ka? Okay ra ko. Nanawag sa floor. Mahimo mahibawaan? Nganong nanawag siya nimo? Na-hospital siya. Nga naman, Miyatem siya kikog. unsa man ka tinuod? Karon tayang gusto nga mato ko, pero may balibad ko. Ug mata mga to. O bandi ay ko? Gikan ko magkuha nimo. Humana to kaon, matuta sa ospital. Aron ako masuta kung tinuod ba gyud ang iyang gisulti nako nga na-hospital siya. Aw, ikaw. Ato ako. Kuha ako sa studio sa hapon. Okay. Kadiyot. Siguro ka nga okay ra ka? O lagi, yan nagkabala ka. Salamat kun mauna. Sige, katug na. Katawag na sab. I love you. I love you. Bye. Oh, Jomil. Pasalo ako dong. Gituyo na ako nga hilom kong nagbarog sa imong luyo. Kay gusto ko lang maklaro kung sa imong reaksyon kung makita ko nimo nga niya sa imong luyo. Murag may uylap nga akong dughan. Murag kaulbuhon na sab nga akong kalisang. Apan napugan akong anam-anam. Nalimot ka sa mga tugon ug pahimangno sa imong amahan. Kinahanglan nga suklan mo ka ng imong sakit. Kinahanglan imo kining tubang pangalan. Ayaw pagdagan. Ayaw pagtalaw sa imong unan. Ayaw kadlag sa imong unan. Hinumdumi ka na pirmi, Alan. Tungod sa mitabo ni Papa Amado, tungod sa kalit niyang kamatayan, kalit usab nga mibalik na yun ang akong sakit. Nga nakontrolar ko na unta sa anam pinaagis sa mga pagpahinumdum ni Papa Amado. Sa buhit pa siya. Paningkamutan ko, Gidjo Emil. Sige, matuog na ko. Kaluoy ko yun sa akong pagumangkon. Hinaot pa unta nga madani ang tanan. Ilabi na nga hangtod karon. Murag nagkaanam kahanap ang kasulbaran sa kamatayon sa iyang amahan. Hello. Napahaw na suka sa langanan. Huwag si Teresa. Itigop na lang na mo ang itaho na mo ni Mabusing. Padayon. Kaniharang yung Paulis Teresa dyan gihapas o patanong na laki. Nadungog na mo nga misangpit ang patanong na Teresa o manang. Iya ka manghod. Kung sa pa inyo napalitan. Mingaw na dari Busing. Sisi, mamaulit lang mo. Huwag lain na sa inyong buhaton kangalan. Basta, ayaw lang muna ninyo siya patya. May maukinayon ko ng sibuato na mo niya o Mabusing. Bye. Kung dili kapag gani mabuang alan, patyong tanito ka. Patyong ka. Kapiin naman lang. Huwag pag-isaalan. Huwag sa budoaw sila si Mama, si Papa o si Roger. Bahala mo diya. Basta doaon gid ko ni Alan. Ipalakot gid kong main ni mga tawhana. Kaya dili ba kontak ang numero ni Alan? Flor? Alan! Lan, padool na ko lang.
Nahibaw akong nagduha-duha kasi pagtuo nga tinuod yung naghikog ko. Nikita ni mo ko kapulso lang. Akong kihiwa ang duha ko kapulso kay gusto na kong mamatay. Tungod ni mo lang, gusto na kong mamatay. Alan, mugawas ko. Ayaw paggawas, Tess. Ayaw kong biyay din eh. Ipala po sa pikas ni mundong ganang yung ipanulti. Kuno ka pamasaan ka mo anhi ka na ako ron. Di na gid ko mo sipiat palan. Siguroon ko na ginuntang mamatay na gid ko sa utro na akong paghikog. Tungkol kay di na gid ako madaog ang kasakit sa kundukan lang. Tess, sorry yun na aking mga panitinuod na akong gibati. Saon man good, wa man ko'y swerte. Ay lang kalain, Tess, ha? Gusto unta ko ba nga magpaduol pa sa ala na ako? Mahimo, Tess? Doon na siya, Alan. Lan, Tess, sorry yun. Mahal magud ako sa Alan. Dali una kadiyot, Lan. Alan, sige na. Lan. Oh, sir! Tanawa ko kayo siya mga-bisita sa imong banghod. Tanawa ko kayo siya mga-bisita sa imong banghod. Alan? Abot ba noon yung mga preset? Alan! Teresa! Makini mo doa. Pamina ko pa, Sixto. Wag yung kumagdahom nga ni Aga, Teresa. Amin. Amin. Taga-santo. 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 Magpalangit. Lan. Jer. Tess. Tanawar na unsa ning akong manghod. Ay magpakamatay gani unta. Naghikog. Amo to ako mahibaw nga gusto magpakamatay gani akong manghod. Nagdaw na test kit sa hinong danger, oy. Pero sige lang, good. Sa anam-anam, ako raning mada. Pagkakaroon, may hangyo ko ni Tess. Matagan kong pasensya. Mawara lagi ni. Hindi man ako ang ikauwa nga musulti nga may lalaki unta kong kihikog mapag-ayo. Pero si Tess na may tag-iya. I'm sorry, Tess, ha? Excuse, ana, ha? Naapaday ko kontakon. Ato na ko sa gawas. Tess. O balik lang ko dagat, Alan. Basig importante kay na, Tess. Biyain na lang din si Alan. Sige. Teresa. Ako'y bahala ni Teresa lang. Ako'y bahala. Kabala ka. Tess. Ako na ito si Teresa. To abitos, Roger. Kuha di ay kanagalan ka ng ganun. Karoon pa ko pahinom-dum. Pa, Sixto? Yan ang walang sapuang si Roger at itong yatod mo sa sabay kay hubog kayo. May talagsaw kang kusog kaya nakita yun ako nga muragwa ka na magsapuang ni Roger. Muragwa ka na magsapuang ni Roger. Oh, Flo, gano'n. Unsa sakit, ha? Lan, asa ako, be? Gusto na akong ma-elevate ko sa kong gihigdaan, please. Di naman kinahanglan nga usahon ka, Flor. Ha? I-adjust lang nato ning imong higdaanan. Lan, oy, di na mao. Alan. Oh, okay na. Na-elevate ka na. Mugawas na ako. Akining Alan. Mubalik lang ko. Magkilbada, Flor. Magkilbada. Hirap na ko niya, Sixto, oy. Talang kas limalas na. Kamu ay, nagdalang mo limalas. Wag yung gusto si Alan mo. Isa mo't og may akong kalagot. Patsunong tabitaw na sa siyong maguwang. Di ba siya masugot? Ha? Hospital ya. Ha? Mga langit. Tess, nahibaw ko sa imong gibati. Inong tampunga nga, parang ka nasab si Flor.
ganun kami magyong magsuon ang pakya sa mo ay gisakitan. Kani test. Unsa may ubaton makabakungtan ako kung say among sa. Unsa may akong sa. Tess, kung gusto ka na mo pauli, kung gusto ka na muuna pagpauli ni Alan, ihatod ka. Tanas sakyanan. Ay, hulang ko, teacher, please. Okay. Tanas sakyanan. Tess? Oh, nadaay si Alan. Diyan ka man agilan. Nag-una naman lagi ka na mo. Kining ako siyang giagpas kay murag muunan lang unta siya ni mong pauli. Gabi ay nagudron. Mao nga nabalaka ko. Ako na siyang gihagad nga musakay unta sa akong auto aron safety na ko siyang katod sila. That's all. Okay, pagsabot mo doon. Pag-istorya mo diha. Ay mo pag-away lang ha, Tess. Oh, shit. Busing, ni Arnes Hospital. Wa na mabuwag si Alan o si Teresa. Unsa ka ni? Pagyan na ninyo sa Alan. Okay, Busing. Bye. Patay ka ganyan ka biyo na Alan. May pagpatyon ka na lang Alan. Unsay mahimo ni Alan aron kapanalipdan niyang iyang kaugalingon. Mga higala, sundalan kanunay ng uban pa mga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Session, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio, Production Sotar.